Igsoon ko ni Kristo, maing buntag kaninyong tanan. Ug alas na maigsoon nga nagtanaw nato sa tong live stream, labi na sa gawas sa nasod, mayong hapon o mayong gabi kaninyo. Ayaw kamuog kaguol. Kining pagbasa nga atong nadungog karon, ato ning madungog kasagaran sa mga pagbasa kung dunay mamatay. Unya sa kamatayon, di nato ikalimot nga mabati gyud ta og kagul-anan, labi na kun ang atong mga minahal maoy mamatay. Dili gyud ta makalikay nga mabati ta og kasub-anan, muhilak ta, mo dangungoy, mubakho, magpatulo sa itong mga luha, mungaab, mutsabaw, muhilak. Kaya kini kunong atong mga paghilak, kining atong mga luha, panahon nga dunay mamatay, timaani sa atong gugma sa mitaliwan nato nga mahal sa kinabuhi. Di nato malikayan, muhilak ta sa kamatayon sa atong ginikanan, sa atong inahan, sa atong amahan, muhilak ta sa kamatayon sa atong igsuon, sa atong mga parente, sa atong mga suod nga higala. Apan sa pag-iyon sa Ginoo, ayaw mo kaguol. Pagpinungdon ni mga igsuon nga ang kamatayon, dili mao ang katapusan sa kinabuhi. Kasayod kita o mituod kita nga human sa kamatayon, ana ay laing kinabuhi. Ang kinabuhi nga wala na'y katapusan. Umuan ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, ningon siya nga siya ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kundili muagi kanako, matud sa atong Ginoo. Umaw na nga atong paningimutan nga bisan kita mamatay, kanaam gyud tay kamatayon isip mga tawhanon, atong paningkamutan nga atong masunod ang mga balaod sa Dios. Atong buhaton ang mga sugo sa atong Ginoo na mooy makapalangit o makapaluwas sa atong kalag. Ang atong paghigugma ay yung gugma mo ay maghimo sa usa ka tawo nga siya makasinati sa kanabuhing way katapusan. O kung mamatay kita nga mahigugmaon, mamatay ta nga puno sa gugma, mamatay ta nga nangalagad, mamatay ta nga naghimo kayuha sa mga igsuon, ang impierno walay luna alang sa atong kalag, kundili ang langit, ang kaluwasan nga giandam matag usa kanato, sila o kita nga ningkamot nga makapuyo sa puloy-anan sa Dios. Ang luna o lugar nga giandam alang sa mga tao nga naningkamot sa pagbuhat, paghimo sa kabubuton sa Dios. Mabusa sa paparing Santo sa Misa at pangayoon ng grasya sa Ginoo nga mulahotay kita sa paghimo o mga maayo nga mga butang alang sa mga igsuunan, ang atong pagbuhat o mga butang nga makapahimuot sa Dios, ilibin na gayud sa atong paghigugmaay. Hinaot paunta. Palihog